Good morning sa tanan. So welcome sa Tara Kape with God. Diin samtang maghigop ta sa tuang kape, mga pida ita. Atong pagahisgutan pod ang pulong sa atong buhi nga Dios, no. So nining buntaga ato ang pagahisgutan ang 2 Kings chapter 21 verse 1 and 2. So dinhi nahitabo nga diin si Haring Hezekiah, namatay na siya. So ang iyang anak maoy ni puli kaniya pagkahari nga mao si Manasi. So matod pa dinhi, Manasi was 12 years old when he became king, and he reigned 55 years in Jerusalem. His mother's name was Hephzibah, and he did evil in the sight of the Lord according to the abominations of the nations whom the Lord has cast out before the children of Israel. So din nga itong makita nga gipili ni Manasi nga magbuhat og dautan at tubangan sa Ginoo. Ug wala niya sunda ang kinabuhi sa iyahang amahan nga si Hezekiah nga nagsunod gayud sa kinabuhi nga gikauyunan sa atong Ginoo. So makita nato din unsa kasakit alang kanatong mga ginikanan. Kung balikod. Unsa kasakit alang kanatong mga ginikanan kung makita nato ang atong mga anak nga maglakaw sa kinabuhi nga gidumtan sa Ginoo. Unsa kasakit alang kanato nga mga ginikanan nga makita nato ang atong mga anak nga magkinabuhing dautan ug nagbuhat sa dautan, dili ra dautan sa mata sa tao, kundili dautan, gidumtan, ug dulumtanan sa mga mata sa Ginoo. Okay? Nindot kaayo ato tanan ang amahan ni Manasi, nindot kaayo ang iyang kinabuhi. Tungod kay matod pa dinhi. Matod pa dinhi sa kinabuhi ni Manasi. And he did what was right in the sight of the Lord according to all that his father David had done. So si King Manasi, sa diyang nagsugod siya sa paghari, iyang gibuhat unsa ang matarong sa mata sa Ginoo, sumala sa kinabuhi ni Haring David. Okay, so doon na siya example, doon na siya ihemplo sa iyang kinabuhi nga mao si Haring David. Apan subong pamalandumon nga iyang anak wala makakaton gikan niini. Okay? Wala niya masuhid ang kinabuhi sa iyang amahan. Usahay, atong basulon ang atong ginikanan sa kinabuhi nga naatang mga anak. Di ba? Pero kung atong tanawon, kitang mga anak, ako nahimo ang pukong anak, doon na tayo pagpili sa atong kinabuhi. Haron makabatuntag, mas maayo pang kinabuhi kaysa sa atong ginikanan. Di ba natin nood? Di ba? Kitang mga anak ha, doon na tayo pagpili o doon na tayo mahimo aron ang atong kinabuhi mahimo pang mas maayo kaysa sa atong mga ginikanan. Okay? Ug mao na ang naapod ni Manasi. Doon na siya pagpili na pwede niyang buhaton nga iya pang matupngan ang mga maayong binuhatan sa iyang amahan. Pero ang iyang gipili, tupngan niya sa pagkadautan ang mga tao nga gipadla sa Ginoo nga mao'y unang nagpuyo sa ilahang yuta nga gipuy-an karon. Atong hinumduman nga ang yuta nga ilang gipuy-an karon, ang yuta nga ilang giangkon karon, mao kini ang yutang gisaad sa Dios alang kanila nga ilang giagaw gikan sa mga tao nga nagpuyo din na ang mga Kanaanhon, ang mga Peresihanon, o daghan pa. No? Tungod kay kini mga tawhan nga gipadla sila sa Ginoo, tungod kay sobra na kadautan ang ilang gibuhat. Unsa daay ang pagkadautan sa mga tao? Ang mga tao nagsimba sa mga Diyos-Diyos. Og ilang gihalad ang ilang mga anak diha sa kalayo
Kunuhay aron mahimot ang ilang mga Dios-Dios. Og tungod ni ana gidumtan pag-ayo sila sa Dios. Og gipadla sila sa Ginoo diha. So diri ako makita bitaw gamiton ako ang word nga padlas. Dili day daotan mamadlas tag tawo kung kanang tawhana nagbuhat og daotan sa atong atubangan. Okay? Ninumdum ko dunay mga tawo nagakusak nako nga gipadlas daw nako ang ilahang inahan. Okay? Nakapangutana baka ng mga tawahan nga nung gipadlas nako ilang inahan. Sultihan ta mo dili ko mamadlas og tawo kung kanang tawhana maayo ra og reasonable ra sa kinabuhi. Okay? So kung gipadlas nako na siya gikas akong balay, dunay rason. Okay? Dunay rason. Sama pod sa Ginoo. Dunay panultihon nga nag-ingon. Sa usa ka bulig daw nga bunga sa lubi, dunay usa ka bukbuang. Makaingon tang tinuod na. No? Tungod kay si Manasi, atong makita dinhi. Kung usa siya ka bunga sa maong bulig nga lubi, siya ang buang. Tungod kay gipili niya ang pagkadautan, gipili niya ang pagbuhat og dautan at tubangan sa Ginoo. Sultihan ta mo mga igsuon. Walay tawo nga nakig-away sa Ginoo ang nagmalampuson ug nagmadaugon. Akong balikon. Walay tawo nga nasulat sa Biblia nga nakig-away sa Ginoo nga nagmadaugon ug nagmalampuson. Wala gayud. Walay tawo nga nasulat sa Biblia nga nagbuhat og dautan nga wala siluti. Akong balikon na pod. Walay tawo nga nasulat sa Biblia nga nagbuhat og dautan unya wala siluti. Silang tanan gisilutan sa Ginoo. Dili lang kay sila ra. Gisilutan apil ng ilang mga anak ug ang mga tawo sulod sa ilang komunidad ug nasod. Muna siya balantayanan kaayo sa atong kinabuhi. Na delikado kaayo. Delikado kaayo kung makig-away ta sa Ginoo. Delikado kaayo kung magbuhat tag dautan at tubangan sa Ginoo. Delikado kaayo kung magtuman tas atong gusto. Si King Manasi nagtuman siya sa iyang gusto. Siya may hari. Iyang una-una, I can do whatever I want. I am the king. Usahay maupod na yung una-una sa mga kabatanunan karon. Sila ang magbuot sa ilang kinabuhi. Sila ang tag-iya sa ilang kinabuhi. At the end of the day, they will suffer the consequences. Nga naman, sa ako nang gikaingon, naatay Dios. Okay? Naatay Dios nga nagtanaw og nagbantay nato og naghatag og ganti kanato. Gantihan ta niya. Balusan ta niya. Maayo man ang atong binuhatan or dili. Nindot kung maayo atong binuhatan. Tungod kay kung maayo ang atong binuhatan, balusan tas Ginoo og mga maayo usab. Pero kung daotan ang atong binuhatan unya balusan tas Ginoo, walay sama kasakit sa silot sa Ginoo. Munang nani buntaga, dasigon tamo. Okay? Kitang mga anak. Kung doon na may nahimo nga dili maayo nga atong ginikanan o doon na may mga pagpili nga dili maayo sa ilang kinabuhi, dili nato nagamitong rason aron daoton nato ang atong kinabuhi. Hinuon, paningkamutan nato nga ang atong kinabuhi karon dili sama sa kinabuhi sa atong ginikanan. Kung doon naman sila mga sayop nga nahimo kinanglan tang makakat-on niana o dili naton asuhiron o dili naton himuong rason aron mabuhat og daotan. Paningkamutan nato kutob sa atong mahimo nga makabatuntag mas maayong kinabuhi kaysa sa atong ginikanan. Paningkamutan nato kutob sa atong mahimo nga mas makabatuntag mas maayo pang kaugmaon kaysa sa atong ginikanan. Okay? Kinahanglan tang makakat-on sa pulong sa atong Ginoo. Sultan mo ang Biblia mga igsoon, usa ka gamhanan kaayo nga libro, usa ka gamhanan kaayo nga sulat. Nganuman, tungod kay dinhi sa Biblia makita nato ang kinabuhi sa mga tawo nga nangalagad sa Ginoo. Ug makita usab nato dinhi ang kinabuhi sa mga tawo nga misupak sa Ginoo. Sa ingon niya nga paagi makakat-on tagikan kanila. Unsa ba ang angay natong pagabuhaton aron kita makalingkawas?
gikan sa tunglo sa Ginoo, gikan sa silot sa Ginoo. Ug unsa bay atong buhaton aron ang atong kinabuhi mapanalanginan sa Ginoo ug mamahimong panalangin usab sa uban. So manghinaot ko nga nini buntaga ang Dios nakigstoryahanay ninyo. Ug ako nagaampo sab nga nining entero adlaw ang Dios magauban ug magapanalangin kaninyo. Maayong buntag sa tanan.